Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbad sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og mahulay ngadto mga kapuyan o nagahatag og nagawasan ngadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibuok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3, nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun sa gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailob ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Sa paglabay sa panahon, nangatagak ang mga dahon, ug nangalaya ang mga tanim. Ang tao nagkaalam, ug kataas ang kaalam, nagkausab ang kalibutan. Sama sa mga gapnod, ihapak-hapak sa balud, ianod lang kini sa kadagatan. Apan ang Dios wa mabag-o sa tanan. Tinawag kita sa pagpangalagad kaniya, sa pagpuyong balaanon sa tanan nga panahon. Ang mga himayang igahalad lamang gyud kaniya, ug kanunay atong pagadaygon siya. Maski asa mang dapit, nagkalahit-lahit ang sakit, apan ang Diyos wa malimot sa langit. Nabuhi nagkapait, kalisdanan nagahapit, dawlati ko kini nga misakit. Daw bundog na ang tanan, ug way usang kaadtuan, apan dunay nasayod sa tanan. Kay ang Dios may katuyuan sa tanan. Tinawag kita sa pagpangalagad kaniya, sa pagpuyong balaanon sa tanan nga panahon. Ang mga himaya igahalad lamang gyud kaniya, ug kanunay atong pagadaygon siya. Daw gunog na ang tanan, ug way usang kaadtuan, apan dunay nasayod sa tanan. Kay ang Dios may katuyuan sa tanan.
buntag sa tanan nakong mga kaigsuunan o kaygalaan nga nagapaminaw niini nga tingog. Kini ang inyong higalo igsuon diha sa ngalan sa tungbuhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Joy Pilais Valiwald. Mapasalamaton kita sa atong buhi nga Dios sa iyang pagtugot kanato nga makadangat na usab kita nining adlaw. Salamat usab sa inyong panahon, sa inyong paggahin og oras ug higayon uban kanako alang sa pagpatalinghog ug sa pagtuon sa iyang mga pulong. Dalaygon ang ngalan sa atong buhi nga Dios. Unsa man ang kinahanglan natong buhaton aron nga mahimo kitang mga tinun-an ug tagasunod ni Ginoong Hesus. Sa ning labay nga higayon atong gitun-an ang sugilanon sa Ebanghelyo ni Lucas sa kapitulo 14 bersikulo 1 ngadto sa 14 ug dito sa bersikulo 1 ngadto sa bersikulo 14 gihisgutan didtong giimbitahan si Ginoong Hesus sa usa ka dakong kumbira nga gipanguluhan sa usa ka ilado ug dako-dako sa mga Parisiyo ug usa siya ka social climber. Ug kadto nga higayon sa kumbira adlaw usab kadto sa igpapahulay. Ug dito sa maong pagtuon nato atong nahibaluan nga giimbitahan kitang tanan alang sa pag-alirong sa lamisa sa kumbira sa grasya sa Dios ug pinaagi sa atong pagtando ug pagdawat ug sa pagtambong sa maong imbitasyon ni Ginoong Hesus sa kumbira sa grasya sa Dios ang imo ug akong kinabuhi mahupong sa langit ng kadagaya ug pinaagi sa atong pagtambong maandam ang atong kalag ug espiritu alang ni atong adlaw sa iyang pagbalik. So mga igsoon kog higala, ayaw paglangan, ayaw pakyasa ang pagtambong. Mag-alirong kitang tanan sa lamisa sa kumbira sa grasya sa Dios, okay? Dalaygon ng Ginoo. Ug dinhi sa atong teksto karon aniya kita sa kapitulo 14 gihapon sa Ebanghelyo ni Lucas. Luke chapter 14 verses 25 to 35. Luke 14, 25 to 35. Og dinhi sa bersikulo 25 ngadto sa 35, kini nga higayon, pagkahuman kini sa pagtambong ni Ginoong Hesus sa maong kumbira og nga mibalik na usab siya ngadto sa kadalanan, kauban ang iyang mga tinun-an aron sa pagtuman sa iyang katuyuan dinhi sa kalibutan. So gisaysay dinhi sa bersikulo 25 sa kapitulo 14 sa Ebanghelyo ni Lucas nga adunay dakong panon o daghang tao ang misunod og mikuyog kang Ginoong Hesus sa kadalanan ug samtang naglakaw sila milingi si Ginoong Hesus og misulti siya ngadto sa mga tao. Og ang mga gipanulti ni Ginoong Hesus dinhi ngadto kanila nakapapukaw sa ilang mga nahikatulog nga mga salabutan ug nga wala sila makasabot. Og sigurado usab ako nga daghan kanato malibog niining gipamulong ni Ginoong Hesus dinhi. Kung mabasa nato kini nga bersikulo sa ordinaryo nato nga panghuna-huna, dili kita makasabot sa mga gipanulti ni Ginoong Hesus. Apan alang sa mga manununod ni Ginoong Hesus o aron nga matawag kita, ikaw ug ako nga tagasunod ni Ginoong Hesus, kinahanglan di ay nga buhaton nato kining gipanulti ni Ginoong Hesus dinhi. Aron nga mahisakop kita sa iyang gingharian sulod sa iyang turel. Ug mao na lamang nga og dili kini nato mabuhat, wala kitay kapasidad o wala kitay katungod nga muangkon nga mga Kristohanon kita. Sa bersikulo 26, misulti si Ginoong Hesus ngadto sa mga tawo nga mikuyog niya sa dalan ug miingon siya, kung may bisan kinsa nga muanhi kanako ug dili magdumot sa iyang kaugalingong amahan ug inahan ug asawa ug mga anak ug mga igsoong lalaki ug mga igsoong babayi, oo, ug sa iyang kaugalingong kinabuhi usab, dili siya mahimo nga akong tinun-an. Alang sa atong igdulungog, makasulti kita nga ang gipamulong ni Ginoong Hesus supak sa napulo ka sugo, kanang pulong dumot, di ba? Makaingon ta, uy, nganong nagsulti man si Ginoong Hesus ni ani? Apan paminaw, mao kini ang angay natong sabton nga sa karaan nga panahon sa ilang kultura
kultura sa mga Hudyo o sa panahon sa Biblia, okay? Ang mga tao ninihigayuna sa panahon ni Ginoong Hesus ug tungod sa ilang kultura, mahilig sila o nakasanayan nila nga mag-unungay ang tibuok banay sa bisan asa o sa bisan unsa o sa tanang higayon. Dili sila halos magbulag ang tibuok pamilya, magpanunjod ang tibuok banay bisan na og mga dagko na ang mga anak, na anay mga anak og apo sa tuhod, mag-ipon jud na sila. Ang usa nato ka ehemplo mao ang pamilya ni Jacob, okay? Pila ang anak ni Jacob? Si Jacob ug ang iyang asawa nga si Leah, ang ilang mga anak nga mga lalaki ug usa ka babae, and then si Raquel ug ang duha nila ka mga anak nga lalaki unungay jud silang tanan hangtod sa nagkita ug balik sila ni Jacob ug ang iyang kaluhang nga si Esau ug hangtod pagani sa panahon sa kagutom, hangtod nga nakaabot sila ni Jacob ug ang tibok niyang pamilya, tibok banay didto sa Ehipto, dito ni Joseph, hangtod nga nakauli sila balik sa Kanaan, nagunungay sila ang tibuok banay, di ba? Taas ka na nga istorya, so dili na nato itakol karon. Sa atong kultura, naap gani pod puparihas ni ini nga mag-ipon ang tibok banay o pamilya bisan og mga minjo na ang mga anak, di ba? Ug sa panahon nga wala na gani kwarta, muhalin o mulakaw ang usa o duha ka miyembro sa pamilya og manarbaho ngadto sa Manila, baka kana sa Cebu, sa Davao, sa Mindanao ug mao nga mingawon ang mga nahibilin. Apan mas mingaw pa og kung mulangyaw sa abroad, di ba? So, base sa kultura sa mga Hudyo ug kung naay maminyo, manghilak sila. Imbis kay alegre ang kasalan, manghilak naman hinuon ang mga membro sa pamilya. Kay nianang higayuna sa kaminyoon, dako di ay ang ilang kasubo kay mabugto ug mabungkag ang ilang dungog. Ingon nga hipno ug tibuok nga pamilya. Broken family na sila kay nakuhaan naman. Ug tungod niya na nga tinuuhan, maulaw sila sa mga tao. Dako ang ilang kaulaw ngadto sa uban tao. Makalibog no. Ug alang sa ilang kultura, ug daghan ka og higala sa imong serkulo, halangdon ka na og tinahod pud ka sa mga tao kay successful na kuno ka. Og mao na lamang nga lumbaay sila og kinsay kinadaghanan og mga friends and family sa ilang serkulo. Di ba sa Facebook pod karon, ipasigarbo nila og kung daghan sila og mga friends or followers, di ba? Pero tulura siguro o 5 ra tingali ang tinuod friends nila kay ang uban mga stalkers o mga marites lang. So mao kana ang kultura sa mga Hudyo sa panahon ni Ginoong Hesus. Apan si Ginoong Hesus gani, si Ginoong Hesus mismo, dusira gani ang iyang mga friends, dusira kabok ang iyang disipulo, giluiban pa jud, di ba? Ni Judas. Bitaw, okay ra og gamay ra ang imong followers, basta si Jesus ang imong number 1 nga best friend, Lord and Savior. So, tungod sa ilang kultura, ang buot ipasabot ni Ginoong Hesus sa versikulo 26 nga nagingon siya, kung may bisan kinsa nga muanhi kanako ug dili magdumot sa iyang kaugalingong amahan ug ginahan ug asawa ug mga anak ug mga igsong lalaki ug mga igsong babae, oo, ug sa iyang kaugalingong kinabuhi usab, dili siya mahimo nga akong tinun-an. Ang pulong dumot dinhi sa versikulo 26 or hate sa English, ang synonym o lain nga pulong sa hate, detest or dislike. Ang kahulugan niini sumala sa original nga pinulungan, gigamit kini nga pulong dumot ni Ginoong Hesus aron sa pagbungkag ug sa pagpuo sa ilang garbuso nga tinuuhan. Ingon nga mga social climbers, pagpuo sa ilang lata ug kalibutanon nga sistema o pamaagi. Ang pulong dumot gigamit ni Ginoong Hesus aron sa pagbungkag ug sa pagpuo sa ilang mga tuo-tuo.
Naay daghan nga mga tao karon nga napuno sa tuo-tuo. Masuko pagani kung malabtikan ka ng tuo-tuo nila. Kung sa ato pa nga sinultian, miingon si Ginoong Hesus, sakto na. Undangan na ng injong kabuang nga tinuuhan nga unong-unong, pundok-pundok, grupo-grupo. Kay lagi, sakto man, sakto. Dili man kinahanglan nga mag-unungay. Kay ang atong kaluwasan, dili man unungay. Walay unong-unong, kanya-kanya man taog kayod sa atong kaluwasan. Kanya-kanya taog paningkamot sa atong kaluwasan. Mao nga, sakto man jud nga dili angay nga maguol ang usa ka iglesia kung gamay ra ang musimba. Kay lagi, kung tutuusin, dili tanan nga misimba ang tinuod nga mga anak sa Dios sulod ni ana nga iglesia. Ug ugaling ipasigarbo nila nga daghan sila nga manimbahay sa maong iglesia, alang lang kana sa ilang tawhanon o unod nun o kalibutanon nga programa nga mao ang gitawag nga social climbing. Mao nga nagmando si Ginoong Hesus sa bersikulo 26 nga dumtan nila ang ilang pamilya, ilang mga igsuon ug lakip na ang kaugalingon but pasabot nga dumtan nila ang ilang tuo-tuohon nga kultura. But pasabot nga bugtuon nila ang hikot sa ilang kultura sa pag-unungay aron nga makabaton sila og kagawasan sa pagsunod ni Ginoong Hesus. Aron nga makabaton sila og gawas nun nga kinabuhi og walay nakagapos nga bakak nga tinuuhan o bakak nga mga pagtulunan o tuo-tuo. Kanang tinuuhan o superstitions o superstitious nga wala sa Biblia, gapos kana ni Satanas. Gusto ni Ginoong Hesus nga talikdan ug biyaan nila ang maong pagtulunan ug pinaagi sa pagbiya mahimo silang mga tinun-an ni Ginoong Hesus. Paminaw igsoon ko higala, ang kaluwasan man god sa imong asawa, ikaw nga ba na wala kay labot, maningkamot ka sa imong kaugalingon, basin pod nagtuo mo nga mahilangit na mo kay magsimbahan man god o hingampuon man ang injong ginikanan o mga anak, baka ka nang dako. Kinahanglan nga mo kayod ka ug buhata ang gikinahanglan buhatang gikinahanglan mong buhaton adjaw pag hinalig kay walay hitchhiking sa kaluwasan. Ug ugaling gahi og ulo kanang imong asawa o imong bana, pasagdi ang imong asawa o bana kay sa langit dili na nimo mahinumduman ang kasakit ug kasubo. Dito sa impyerno hinuon, ang tanan nga bad memories nimo, muhasol nimo nga walay hunong sa eternidad nga kalayo. So bahala na kung gusto nila dito sa impyerno nga forever, nga muhasol nila ang ilang tanan nga mga bad memories. Pero iampo lang sila nato. Iampo sila sa kanunay nga dili sila maapikihan sa oras o sa kalit nga kamatayon. Dili ra ba mananghid ang kamatayon, di ba? So, sa samang paagi, ang buot pasabot sa sugo ni Ginoong Hesus sa bersikulo 26 nga pinaagi sa atong pagdumot o sa pagbiya sa mga lata nga naandan nga mga tuo-tuo kung ato kini silang dumtan o biyaan, mahimo kitang mga tinun-an ni Ginoong Hesus ug makabaton kita og kagawasan. Dito pod sa bersikulo 27, nag-ingon usab si Ginoong Hesus, bisan kinsa nga dili magpasan sa iyang kaugalingong cross ug magsunod kanako, dili siya mahimong tinun-an ko. Kini simple kining kamatuoran. Ug kung ang usa nato katiil nakatunob sa langit, ja ang pikas pod natong tiil nakatunob sa kalibutan, mahulog jud ta, di ba? Dili pwede nga katunga sa atong kasing-kasing atong gihatag sa Ginoo ug ang katunga pod sa yawa. Dili pwede nga atong halaran ug atong kantahan ug tugtugan ang Ginoo sa atong mga awit unja taod-taod o ugma ato pod nga halaran ug kantahan ug tugtugan ang yawa sa atong mga ngabil. Insulto ka na batok sa Dios. Kung ang imong kasing-kasing mas kusog ang pitik alang nga to sa pagpahimuot sa kalibutan tungod sa imong talento sa musika, ayaw na lang pagpaluma og apil-apil og tugtog og kanta sa panahon sa panagtigom sa mga anak sa Dios sa adlaw sa pagdaig. Mahimo ka nga babag sa lihok sa presensya sa Dios. Og tungod kay duhaman kabahin ang imong kasing-kasing, dili ka pwede matawag nga maunungon.
wala kay allegiance, kay nabahin ang imong kasing-kasing og hunahuna. Sumiingon si Ginoong Hesus ngadto sa mga tawo sa bersikulo 27, bisan kinsa nga dili magpas-an sa iyang kaugalingong krus ug magsunod kanako, dili siya mahimong tinun-an ko. Ang pulong cross naghulagway kini sa kaulaw ug insulto. Ang pulong cross naghulagway kini sa mga BI atubangan sa kadaghanan. Kay alang sa mga Romano, sikin sa katong kriminal nga gusto nila nga silutan og patyon, ang ilang pamaagi sa pagsilot mao ang pagbitay sa kriminal. Ang pamaagi sa silot sa mga Romano, ilang nga bitayon ang kriminal ug ilang nga pakauwawan ug insultohon. Ituboy nila og ilansang sa krus aron nga makita og biay-biayon sa mga tao hangtod nga mamatay. But pasabot nga ang pagsunod kang Ginoong Hesus, nagpasabot nga gisurrender nato ang atong kinabuhi nga andam ta nga mudawat ug mupas-an sa mga insulto, mga panglutos, mga biay-biay ug pagpakaulaw sa mga tawo nga walay gugma sa Dios. Og tungod kay nasayod ng daan si Ginoong Hesus nga ipapas-an niya ang iyang kaugalingong krus padulong sa Kalbaryo, ug nasayod si Ginoong Hesus nga patyon siya ug bitayon ug ilansang siya sa krus sama sa usa ka kriminal, sa mao nga pagkaagi nga gisulti kini ni Ginoong Hesus ngadto sa mga tawo nga matod niya, bisan kinsa nga dili magpas-an sa iyang kaugalingong krus ug magsunod kanako, dili siya mahimong tinun-an ko. Kadto sila nga dili makasinati sa kaulaw, sa mga pagbiay-biay, sa mga paglutos, dili sila mahimong mga tinun-an ni Ginoong Hesus. Sa bata pa ko, nakasinati pod ko og mga pagbiay-biay og mga paglutos gikan sa akong mga classmates og mga kadula. Sugsugon ko nila, katawan kay lagi, mga born again kuno mi. Wala pa man ko makasabot kaniadto ug nasayod ko nga wala usab sila makasabot. Apan gi-explain kana sa akong mga ginikanan ug nagampo lang ko nga kung asa man gani sila karon, nang hinaot ko nga gidawat na nila si Ginoong Hesus. Ingon nga ilang Ginoo ug manluluwas sa ilang kinabuhi ug nga nang hinaot ko nga ilan na nga gidumtan ang mga daan ug lata ug bakak nga mga tinun-an nga wala mahiuyon sa mga pulong ni Ginoong Hesus sama sa atong gitun-an dinhi karon sa Ebanghelyo ni Lucas kapitulo 14 bersikulo 25 ngadto sa 35. Maigsoon ko higala diha sa atong pagsunod kang Kristo Hesus, wala si Ginoong Hesus wala siya magmando ug wala siya magsulti nga iphon nato ang bilis sa atong pagsunod niya. Wala siya magsulti nga planuhon nato o kalkulahon nato pag-adyo usa kita mosunod o mualagad niya. Kaya dunay mga tao nga moingon nga hunahunaon sa naho usa ko musimba o planuhon sa naho pag-adyo kanus ako musugod og simba. Walay unja-unja. Wala nay unja-unja si Ginoo, maigsuon kog higala, basin maulahi ka. Dili si Ginoong Hesus malipay ngadto sa mga tawo nga misunod ug mialagad alang sa ilang kaugalingong kabulahanan tungod kay pinaagi gipanapi ug gipangwarta nila ang pagmantala sa pulong sa Dios. Sama sa mga mini nga mga pastor kuno sila nga mahilig silang magsuroy-suroy, mobisita sa mga kasimbahanan nga walay abiso aron nga makawali sila o pawalihon sila o garon nga makakolekta sila og offering ingon nga bayad sa ilang pagwali ug ang uban dili mulakaw hangtod dili matunulan og offering. Moreklamo pa kung gamay ra ihatag nga gilukot-lukot nga kwarta. Ang gusto ni Ginoong Hesus nga kadtong mosunod ug moalagad niya, andam sila nga mosunod ug moalagad hangtod dito sa cross. Andam nga mo pasan sa ilang cross, andam nga mo asdang bisan na nga mapakauwawan sila, mainsulto sila ug malutos sa mga dautan kay bulahan ang mga ginalutos tungod sa katarong kay ila ang gingharian sa langit. Ato ka na makita sa Ebanghelyo ni Mateo kapitulo 5 bersikulo 10. Ang bersikulo 33 dinhi sa atong teksto nag-ingon si Ginoong Hesus, busa bisan kinsa diha kaninyo nga dili mo biya sa tanan nga anaa kaniya, dili siya mahimo nga tinun-an ko. None of you can become my disciple if you do not give up all your possessions. Dili gusto sa Ginoo nga naa siya kabahin o katunga
sa atong mga kasing-kasing ug hunahuna. Dili gusto sa Ginoo nga utay-utayon nato ang atong pag-alagad kaniya. Dili pod gusto sa Ginoo nga unda-unda o paling-paling ang atong pag-alagad. Kinahanglan nga itugyan nato ang tanan nga walay duha-duha. Tibuok natong kinabuhi. Biyaan nato ang karaan nga tinuohan. Dumtan nato ang karaan ug kalibutanon nga tinuohan o mga tuo-tuo. Dumtan nato ang akop-akopon nga pamaagi ug lata nga mga tuo-tuo. Maigsoon kog higala. Tuguti si Ginoong Hesus nga mobag-o sa imong kasing-kasing ug hunahuna pinaagi sa iyang dako o yamot nga gugma ug aron nga mahupong ang imong kinabuhi sa mga langit ng butang ug langit ng mga buhat. Ug pinaagi ni ana, makabaton ikaw og katagbawan sa imong kinabuhi ug labaw sa tanan malipay ug mahimaya ang atong Ginoong Hesukristo tungod kay siya mismo ang nagbayad sa atong mga sala. Pinaagi sa iyang pagtando sa amahan. Pinaagi sa iyang pagpasan sa krus. Pinaagi sa iyang paghalad sa iyang kinabuhi. Didto ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Dalaygon ang ngalan sa tong buhi nga Dios, magampo kita. Mahigugmaon og labing gamhanan nga Dios sa mga langit. Sa ngalan sa imong bugtong nga anak nga si Ginoong Hesukristo. Pasaylo kami sa among mga sala ug kalapasan nga maoy nahimong babag sa mga panalangin ug grasya nga imong giandam alang sa imong mga tinunan, sa mga nagasunod ug mituman sa imong mga sugo ug mando. Tabangi ug giyahi kadto sila nga naningkamot sa pagtuman ug sa pagsunod sa imong mga pulong ug mando. Ayaw itugot nga mapakyas kami sa imong pagbalik, Ginoo. Liguna ang among pagtuo hangtod nga makalahutay kami hangtod sa katapusan sa mga adlaw sa among mga kinabuhi dinhi sa yuta. Salamat sa imong paghalad sa imong kinabuhi dito sa krus sa Kalbaryo ug nga nabanhaw ikaw ug nga wala ikaw nagpabilin nga patay. Ug pinaagi sa imong pagkabanhaw alang sa mga mituo ug misunod kanimo, nakabaton kami og kinabuhi nga walay katapusan. Salamat ug dalaygon ikaw sa kanunay, ang imong ngalan lamang mahimaya. Amen ug amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalaan ng mga kaigsuonan, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado, tunhain kita niini na nagapagawas sa mensahe ang among dapit God's Miracle Revival Center San Agustin Tomas Opo sa Dirlete. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga muduol alang kanila nga dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espirituhanon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paimuslan kay dunay mga maayong butang na ato nang nasinati sa atong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga na kaninyo sa mga butang nga gikinahanglan na atong mabatunan dinhi sa atong gitanon nga kinabuhi. Maayong buntag kanito na Just turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory and grace. Jesus.